Maayong adlaw kaninyong tanan, anyo sabdakin ninyo ato nga programa sa TV apil punter ko mitagi panguluhan ug ipangunahan sa Lay Catholic College International sa Ardeseno. Uban ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Sa di pa ko mapadayon, ang ako lang ihangyo is wala pa nakapag-subscribe, wala pa nakapag-follow sa atong mga pages. I-follow nyo itong mga pages RJ Horolan Sandro Second TV apil punto argumento page, Kuya Apollo TV page, and RJ's Vlog 2022. Aga pwede sa mo mag-send din na og Facebook stars. Sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe din yung itong mga channels, Dalay Catholic, Apologist Official, RJ Sandro Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious sa forum. Uga pwede sa mo mag-send din na og super sticker, super chat, na super thanks. And before ko magpadayon again, magpasalamat muna ko sa mga isang mga Katoliko kano ni nagataba, nagasuporta sa atong programa, pinagyan na Sir Ronald Discalera and family, Sir Romeo Nodio and family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Uy and the family, Sir Rene Kiblat and family, Sir Dinso Sibilias and family, Sir Emmanuel Papas and family, Sir Tupig Galimit and family, Mambrid and La Pera and the family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Jerry Alacre and family, Sir Ray and Ma'am Sheng Hernani and the family, Sir Edmondo Esteban and family, ug sa tanan nga nagatabi nagasuporta sa programa pagkahuman wala nagapalitok sa ilang mga pangalan, daghan kasalamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kini nga tong program ani agihapon din sa social media. Ug until now nagkinahanglan gihapon kita sa tabang suporta kay lagi wala mi mahimo din yung mga sir ug mga ma'am. Kung wala ang inyong tabang ngayong suporta sa gusto mo tabang, sa gusto mo suporta, pwede ninyong ipadala inyong tabang suporta pinag sa mga account numbers kung nakaroon sa mga screens kung nagadagan nga information o pwede sab mo mag-message sa tong page kung via remittance inyong pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. And shout out sa mga viewers nato nga nagtan-aw tong naagi na tong tawag ini nga video sa ato ang gitawag og program, maayong adlaw yung tanan og God bless ninyong tanan, mga sir ug mga ma'am. Karon naatoy tagaan og reaksyon. Actually kinatagaan nato og reaksyon si si Boy Hilak and at the same time nang iyang mga argumento, mga puntos niya nga gilabay sa tawag ini atua. Ang mahitabo is mura pug kung paminawon nimo siya mura gyud pug tawag ining tinuod. Actually, short lang ni iyang video mo nang ang ato ang presentation karon nga panahon, short lang pod gihapon. Okay, sa walay paglangan-langan ato aning tawag ining reaksyonan mga sir mga ma'am. Diara. Okay, i-play na to. Ang binulok nga argumento sa mga CFD. Matod nila kay 1863 man narehistro ang Seventh-day Adventist. Busa moingon sila nga dili na tinuod. Unsa man tawag nimo ana? Unsa man tawag nimo ana nga tawag ining presentation? Ang inyong rehistro manggod, mao magud na ang kana bitong public and at the same time legal document nga gi-present nga mao pay pag-exist sa inyong gitawag og pundok. Kung tanawon gyud nimo ang kuan, tanawon gyud nimo ang history sa Seventh-day Adventist. Nagikan ang mga founders ni ini didto sa pundok ni William Miller. So buti pasabot niya na makita nato nga before William Miller wa pay Seventh-day Adventist. At the same time before gi-create sa upat ka mga founders sa Seventh-day Adventist nga gikan kang William Miller, before nila ginganlan musugot nag sa dili ang ilang kasaysayan putol dito kang William Miller. So dili magkaabot dito sa gitawag og mga apostol. Mo na nga sa diyang migawas o sa diyang nagkagubot ang kining Adventist Church kining kang William Miller tungod adtong iyang panagna nga napalpak, mo na nagkabuwag-buwag sila, nagkatibulaag sila daw hugaw standing. Nya tungod ni ana kay wala naman sila kung sukan pa ba kung mobalik sila didto. Ang tawag ining sa pundok William Miller murag wa na sila naong ba kay halos daghang kay na disappoint adtong iyang pagpanagda nga palpak. So nahitabo nagkatigom kining maong upat mo nag-create sila ilang kaugalingong pundok or sekta. Unya usa din na sa Joseph Bates nga na-influence kang Pastor Thomas Preble, wala ko tawag ining masayop nga usa ka Seventh-day Baptist pastor. So ang nahitabo niya na influence siya. So kadtong tawag ining Sabbatarianism, iya ang gi-introduced sa upat niya o sa iyang kaubang tulo. Mag-asawa nga white si Jane Andrews ug siya. Iyang gi-introduce, gi-adapt man mo na pag-abot sa gitawag og 1863 May
Mao din nahitabo nga ang formal nga pag-create sa Seventh-day Adventist. So buot pasabutan na, sabi tawag din nimo ana, sakto na. Na connection kang Kristo, wala connection kang Kristo eh. Bisan pagkapila mo magbalik-balik ano may connection kang Kristo, wala connection kang Kristo. Onya ang legal document sa rehistro naghatag og pahimugat nga ang founder sa Seventh-day Adventist mga Amerikano. Apil din na si Ellen G. White. Nga giila ko na lang propeta nga di gid mabasa sa Biblia. Sige da, continue na to ni, continue. Kay ulahi kaayo. Unsa man tawag din mo ana? Si Kristo nagtukod og 1363 nya pagkahuman ang sa inyo ha 33 AD ang tawag inang sa inyo ha 1863. Unsa man tawag din mo di ba ulahi ra kayo? Ang ilan ay huna ani basta una mo na tinuod. Wala man minusultian nga basta may una mo tinuod no nahuna ra man nimo. Ang point is, si Kristo nagtukod og simbahan 33 AD. So pag may punto gani nga wa matukod sa 33 AD, bot na. Mo na punto. Dito kay kinsay una mo tinuod. Samtao na sila eh. Mo na nagdas ka matuoran. Isa mo man niya magbitbit sa kamaturan kamo nga miboto lang after 19th century. Asa man mo nakadawat ang kamaturan tungod sa inyong pagbasa? Mao ba niya gisugo ni Ginoong Kristo? Nga madawat ninyo ang kamaturan, madawat ninyo ang tawag ining pulong niya o ang pagtuo pinagilas pagbasa? No, sir, no, ma'am. Madawat ang pagtuo pinaagi sa pagtudlog pagwali. O dili pud makatudlog pagwali kung wala po gitawag o gipadala nga magwawali. Ano man ang punto? So, but pasabot kung nagbasa ka lang, why nagtudlo nimo nga naay koneksyon dito sa mga apostol, binutbot ng siktang imong gipasakupan. Pagkaugok oy. Uy. Isultian man niya yung kagalingon. Sige daw. Yung buko Ayaw. Baulaw ta na bang imong kagalingon mo imong tawag ining gisultian. Di man kag nahimong husto ang narehistro ni Abtong 1863 niya pagkahuman ipahumaom niyo sa nakasulat sa balang kasulatan, mo na bright para sa inyo. Makauuaw kay na eh. Makauuaw kay na. Patay yung intiha pa gisulod. No. Ang ano na sulod nga nagbase na noon dito sa kasaysayan concerning sa foundation sa Adventist pagkaman kamong naisulod daw inyong utok mingon dayon mo nga kami nagikan mi kag Kristo tinuod mi kay tawag ining nagsunod mi sa adong papulit patakka raman mo bisan pagkapila magsunod-sunod anang adlaw ipapahulay di mo mamahimong tinuod gipangtukod ng mga Amerikano piki mo nga sa badista Inyo hadre. Tagaan ta mog illustration. Sige daw. Ato doon paminawon doon ni iyahang tawag ining illustration ug mahaom ba sa iyahang pangutok? Bitin. Hmm. Nay ulo. Napoy ikog. Nya. Asa may una ang ulo ang ikog. Asa may maguna ana. Nya. Ang ulo ang ikog. Nya. Siyempre maguna ang ulo. Di ba? Ang ikog nasumpay gina sa ulo. Then ulahi tuod ang ikog pero nasumpay sa ulo. Nya. Kung asa ang ulo, asab ang ikog. Ang problema ana kanang ikog connected man sa ulo. Naturally, physically. Connected man sa gitog sa ulo. Kung i-compare ninyo na kang Ellen G. White o sa iglesia gitog ko kasi di mo connected. Putol man mo. Buta na to si Kristo bitin. Kanang tawag ining example nimo. Dili man mo bitin, wati man mo. Asa mo makakita nga ang what they connected sa bitin? Unsa naman tao ng mga tawana? Di ba? Si Kristo, ulo sa iglesia. Unya? Ang lawas ni Ana, mo ang iglesia o bang katawan. Unya? Si Kristo ang ulo. Unya? Siya una. Unya? Pinakauna si Kristo. Pagkahuman? Karon, kung asa si Kristo, ato apo iyang lawas. Musunod. Si Kristo anang gitawag og panahon na. Sa wa pa nagtukod og iyang iglesia, naaman sa Judaism. Relihiyon nga gitawag og Judaism. O ngano naman mo napasakop anang pundok nga o sekta gitukod og Amerikano? Yabaga. Mo nagingon yung right? Yabag.
kay di man ni magbuwag ang ulo lawas. Hmm. Ang ulo, ang ipapahuli sa ulo subado. Daan lagi ko. Ano man, kay at that time, so wa pa sa nagtukod og iglesia, member siya sa Judaism. Unya ang adlaw igsisimba sa Judaism, adlaw nga ikapito or Sabbath day. So kung sundon gyud ninyo, absolutely, ang tawag ining ingon nga si Kristo ang iyang Sabat kay adlaw ang adlaw papahulay niya kay ikapito. Ni pahulay siya didto. Anong mo nagpasakop sa pundok ipasakop ang Kristo? Unsa man mundo ka? Judaism. Nagpasakop ba si Kristo og pundok itukod og Amerikano? Still Ginoo ko. At the same time, lahi ang Judaism nga mga Sabbath keepers og kining nagpaila nga Sabbath keepers nga mimbuto lang 19th century nga gihinganlan og Seventh Day Adventist. Kung gihaom nimo si imong analogy nga bitin, ang katong bitin ang pinaka-main katong Judaism. Kining gitawag og pundok nga Seventh Day Adventist, di man na bitin wati. Wati. Unya pagkaman ipahumaw mo ni mo it is a fallacy of incorrect analogy. Fallacious. Buti pasabot di madawat ang analohiya. Subay sa argumento or subay sa punto nga gihatag sa atong higala nga tawag ining sakop sa pundok nga gitukod og Amerikano. Continue na to. Sige daw. Ang lawas, Sabado po. Yabag. Nagtukod ganan si Kristo iyang ugaling ng iglesia no. Nya gitagaan ni og dako nga katungod ug otoridad, di ba? Whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatsoever you loose on earth will be loose in heaven. And at the same time, wa gyud masuko si Kristo sa dang gisimba sa adlang Domingo. And nagtudlo ang mga apostol nga gisugo na gid ng Kristo nga adlang Domingo sila magtigom. O tanawa di ba sikat kay nang unang adlaw diya sa simana kanang sa Acts of the Apostles, even sa mga writings San Pablo di San Juan, sikat ka nang tawag ining kuan. Sikat kaayo ng kanang first day of the week. Nagisgot tuod sila og adlaw ipapahulay pero ang ilahang tumong og tinguha i-convert man tong mga Sabadista at the time. Di man aron ingon nga kauban ta kay pareho ta Sabbath keeper. Dili ay. Dili. So, it is a fallacy of incorrect analogy. Karon asa may una karon mato ninyo. Hmm. Ang Romano Katoliko, ang SDM, ingunayin mo nga ang Romano Katoliko. Naturalmente, kay Romano Katoliko, natukod man ni atong tuig 33. Si Kristo mismo katukod. Yang ilad po kayo, nga muingon mi nga nauna ang Seventh Day Adventist sa simbahan Katoliko, ang Seventh Day Adventist sa tukod man ni atong 1863. Yabaga. Continue. Kay 33 AD, ang SDA 1863. Karon Tumpak. Mo magini sa year lang dan wala na. Di na mo makalabaw o di na mo makatupong sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Una man ka mo. Nakatapot ba mo ni Kristo? Si Kristo yung founder. Naunsa naman taon ng tawana. Naunsa naman taon ng tawana. Si Kristo gani founder no. Si Kristo gani magtutukod. Agin mo katapot mga siip, di ba? Ato di mo ko member si FD naman ko sa Catholic Apologist pero kining klaseng argumento ha. Palpak kay nasa utok nung tuman sa adlaw ipapahulay. Si Kristo, ako tuman pud ko sa adlaw ipapahulay. Nya sa panahon Kristo kay na may paghalad pod. Mo digi pasakupang Kristo. Paghalad nga mga manana, paghalad og anong kaning inyo anong wa man. Nga ato ang sundo na inyo ang tawag ining pangunahon. Di ba? Sumala pa ni St. James ingon pa niya nga sumpakon ganing usa ka balaod gisupak rin mo tanan. So kung imuhang pili-pili lang ka anang tawag anang balaora, it is a fallacy of suppressing the facts. Magini matunong ni pangutok kaning atong higala. Wa gyud. Bisag naka gunit sa sidsid na lang, wa gyud. Kami gaingon. Nga naman kay gusto mag yun ipamugos na inyong pundok nga perting layos tinai. Ipamugos mag yun ninyo na yung pundok nga gitukod og Amerikano ipasumpan nyo kang Kristo sa ako nang giingon. Kung sundon ta to imo ang katawag ining analogy, kung ang puno ni Kristo ang analogy bitin kamo wati mo wati. Wati. Wa may connection lagi. Wa may connection. Ang simbahan Katolika connected physically, historically, theologically, liturgically, connected siya. Kamo
Kasaysayan pa lang daan, bagsak na mo eh. Diya pa lang daan, bagsak na, hagbong na. Ya, makakonek mo. Muna panghambog yung mga connect mo. Hay na lang. So wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow itong mga pages RJ Roland Sandro Second TV, Apollo.Punto gamit na page, Kuya Policy page, and RJ's Vlog 2022. Pwede sa mag-send din ng Facebook stars. So sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe nyo nga itong mga channels Dalay Catholic, Apologist, and Official, RJ Sandro Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Cohen Religious Forum. Pwede sa mag-send din na og super stickers, super purchases, super thanks. And ayun, salamat kayo sa mga tao, mag-isulot ng mga Katoliko, ang mga generous kayo, ang kanina nagdatab ng suporta sa atong kausa, sa ato ang tawag ining ginabuhat sa atong misyon. Salamat kayo. Og salamat po sa mga tao nga buot ng mutabang. Kaya lagi wala mi mahimo gud din mga sir ug mga ma'am kung wala yung tabang yung support. So gusto mo tabang, so gusto mo suporta pwede niyo ipadala yung tabang suporta pinag sa mga account numbers, kana sa mga screens kung nagdagdagan ng information o pwede sa mo mag-message sa tong page kung very much yung pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. So at least katong gidibang ang ato ang amigo na si Boy Hilak. Kaya pinaagi ni sa atong pagdebunk ani niya, may bawa na to ang tawag ini nga kamatuuran nga gusto gyud nilang ipugos gyud nila ba ilang kaugaling i-connect ang Kristo nga wag sila connection. Layo ka tinai. Layo physical, theological no. Layo ka tinai. So bot pasabot bisan pagkapila ninyo ng ipugos, wa nagpasabot nga tinuod mo. Wa nagpasabot nga nahimo na mong tinuod, di ba? Nga naman kay gito ko nila Amerikano. Wala gyud mo connection kay Kristo. Bisa kung saon, why connection kang Kristo? Ang bugtong relihiyon nga naay connection kang Kristo kay si Kristo ang katukod mo ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Dili ng Seventh-day Adventist ug uban pang mga laing pa mga sekta. Okay? So, yun, gikan na lamang sa kinatubok ang Press TV, Apollo.Punto gamit panguluhan ng ipangunahan sa Lay Catholic, Apollos International, sa mga kabalan sa Lisisa ng mga Katoliko na subaybay, nagkataban ng suporta sa programa, kini yung ubos, nga lagad, o gusto sa pagtong Katoliko sa Arduseno. Temporaryong manamit ng mga Iglesia Servire at Fidem Katolikam Defendere. Mayong adlong yung tanang Ave Maria.